sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, daghan na kayong mga distraction, daghan ng mga pagsulay aron ang atong pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Ginoo mabugnaw, ang atong gugma sa Ginoo mabugnaw. Daghan na kaayo dinhi sa kalibutan nga maoy hinungdan nga molayo kita sa Ginoo, aron ang atong gugma ngadto sa Ginoo dili na ma-priority kaysa mga butang dinhi sa kalibutan. Apan nagpahinumdom ang Ginoo igsoon nga kitang tanan magpadayon sa atong gugma ngadto kaniya, mainiton nga gugma, mainiton nga pag-alagad, mainiton nga pagtuo ngadto kaniya, tungod kay ang mulahutay, ang mupadayon maluwas gayod sa hingpit. Usa nagpahinumdom siya sa iyang pulong sa Mateo 24 bersikulo 12 hangtod sa 14. Og tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Isuon kitang tanan giluwas na gayon ni Kristo. Apan atong maangkon ang hingpit nga kaluwasan kung kita wala na dinhi sa kalibutan. Busa igsuon samtang buhi pa kita, padayon gayud sa imong pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Ginoo. Tungod kay dinhi sa kalibutan daghan kayong mga pagsulay. Daghan kayong buhaton ang demonyo aron mabugnaw ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Apan gusto ni Lord igsuon nga magpadayon kita. Dili kita magpa-distract niana, dili kita magpatintal niya ng buhat sa demonyo. Gusto ni Lord igsuon nga kita magmainiton sa atong gugma ngadto kaniya, sa atong pagtuo ngadto kaniya, o gusto niya igsuon nga ato gayong isangyaw ang iyang pulong sa matag adlaw. Gusto niya nga atong isangyaw ug iwali ang iyang pulong sa tibuok kalibutan. Daghang paagi igsuon aron kita makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero sa atong pamilya, sa atong isigataw, daghang paagi niya na igsuon. Naay social media karon nga pwede natong gamiton sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Walay rason kung unsa kita kabisi igsuon. Atong tagaan og panahon ang Ginoo sa matag adlaw. Unahon nato ang Ginoo tungod kay nasayod siya sa atong mga gikinahanglan. Dili gyud nato kalimtan ang iyang pulong igsuon nga nag-ingon sa Mateo 6:33 tungod kay diha atong makita ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Busa igsuon padayon kita ug dili nato pabugnawon ang atong gugma ug pagtuo sa Ginoo. God bless sa tanan.